Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Esa, ginaingon, nagbuwag manggani ang bagol ug ang bunot nga grabe kapilit, kana pakahang inyong gugma nga ati kray gagunit. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ato kay Lasera karong gabi eh. Birthday mo niya. Uwa man ko imbitara, nganong maadto man ko nunoy. Oo, gimbitor lagi ko. Aw, maayo hinuon. Happy birthday, Syra. Thank you, Manuel. Sorry, wa ko gidang gift na. Pero, niyang akong heart, akong ihatag din mo. Atek ka na. Sumuka sa ni mo niyo, eh. Kaway lang, Miss Birthday sa ira gabi. Ay, bida. Wajoy lang eh. Bisag yun sa ako na kukunahon na. Nga naman nunoy. Kapoy katubang sa mga tao nga puros kusuki mga atik. Kinsa pasabot nimo? Manuel God, sa klaro kayo nga atik ng iya. Iyang gibuhat ni Saira. Saira pod, sige po gagik-ik, burgigitik. Mas nindot kinunta nga. Nakaisa kay Aligri. Mura na kag atong kauban sa una nga dunay alegre. Kaya ako kinsa. Di na mention. Si Wonderman. Why nami? Kanusa man ko nimo sugton isa? Dugay na kong nanguyob nimo. Maluoy taong ka na ako. Peter, bati asat anang sugton ti kaoy kay naluoy ko nimo. Kanang huwat-huwat lagamay gud. Wa di kay gibati na ko isa. Naaman Peter pero Unya nganong pa-hard to get pa man ka? hala, ingon ana man gid ng babay, di magpa-easy to get. Sige uy, sugton na lang ti ka. Uy, tinuod ka isa? Ay dili, bakak ning ako Ay, binuang diha. Good. Oy, Binuang oy, diha po. magkakos na dayon. Hoy, kalahin! Hoy! Pwisit.
Ira, naunsa ka man. Ano bang gibundak mo na ni mong dani mong mga libro? Umangko na unsa ma? Ug mahimo ba? Ay lang ko pangutan abi kay mo samot ang kalagot nga akong gibati. Amaw ka magkahag-anak ka? Pagkasantulon yun ni mong utok. Nangutada lang kung unsay hinungdan. Ug ayaw kong ingna-ana sa pagsulti ha, kay basig makumutan ko ng baba mo, magkadugo yan na. Usba ng batasa di mo ha? Sikik sapot-sapot. Dali ka na matiguang anang bataa ka. Kisugot na din niya sa si Peter. Uyab na din silang duha. Naglagot man ka nga, nagkauyab sila si Isa o Peter, Syra. Kana ba? May uyab na siya ng imo amiga? Tingsi man kadiya, Manuel. Nalipay ka? Nga uyab na silang duha? Natural. Deserve ni ba Peter o Isa na magjuwa silang duha? Di ko musugot. Oh, nga naman. Kay mas pare sa mami ni Peter. Unsa? Ako ni. Kita di. Uyab man ng duha. Kalain ko ni mo, Syra. Oh. Kita man di uyab no, Manuel. Limot ko da. Kalain ni mo limot mo di. Feeling ko da ko. Binuangan ni si Isa ni Peter. Feeling na ko, dali na silang magkabuwag. Mark my word, Manuel. Huwag kay labot ng duha, Syra. May mo, dili ka mo saw-saw sa ilang relasyon? Peter, sorry ha. Di lang ko muuban sa inyong pagpangaligo o dagat. Nga naman isa. Mga barkada raman na itong atong kauban, God. Uban naman ganyan is nunoy. Di lang lagi ko. Uban lang ko ta. Please. Sige na isa. Hoy! Ay, kung tanda sa lao, Peter! Lani na mo kay Bawang Masaw! Ay, lagahad. Ikaw gito, sige! Ay, lagahadlok, God. Niya bitaw ko. Dali na ba? Hoy, Peter! Dali na. Ayaw ba? Di na ko! Murag ako ilang ipasuya na. Uy! Tinayan ka ang tatad ang sinugbang baboy taon, uy! Ano kung kayo natagak taos bas? Ay, pagbaot! Nabawan ako nga naglagot ka samtang nagtadtad niya ang sinugba. Nagsige ka magtanaw ng Isa o Peter nga nangaligo. Dahil gabi, kana, mga ligo sa tayo. Parang dili mahulog o tatagak ng bas ang sinugbang baboy. Dali, bi. Dali. Dali. Ano ba? Kitugnaw na ko, Peter. Muhawaas na tana. Oh, sige, gigutom ng sag ko. Gunit na ko, S. Hala, sila si Shira o Manuel. Layo na kaaya sila, oh. Sige, diin na sila, eh. Nagpalugar ng duha. Manuel, ayaw tini ka. Sinugba kayo sa alikot. Manuel, ay. Sungka sa baboy. Muban pag baboy. Talaga sa cottage na. Ano na tayo niyo? Ano ka bagbawag? Pinaliw ka? Sod na. Kaksod ka ngayon sa'yo. Hindi ni maibot ba? Kakilog ka na.
Isa. Let's check kinsa ko? Kinsa ko? Saira. Ha? Saira. Uy! Uy! Ta, Sakito, ispito sa buang mong ka? Dili ko si Isa kung dili si Shaira ko. Nagbuwag, Miss Manuel, Sarah. Buwag si Dugayan. Dili ano good noy. Kay doon nila inayap na ako. Kinsa man, ha? Ato na niya. Oh. Si Peter. Oh, unsa? Unsa? Oo, ako monguyab ni Shaira Isa promise. Promise, jud wag yun. Namakak dahil si Nunoy na ako. Matod pa niya, si Shaira mang ginagsulti niya, ana. Tana, koyog dato ilang Shaira. Pangutan na siya. Kung tinuod ba nga nangayag ko niya. Dali. Sino na yung nagsulti ninyo, anak? Oh, si Nunoy. Oo, nunoy. Oh, hindi siya yung nagsulti nga nga nanguyap ka na ako, Peter. Dili kay ako. Puang gini ba yan, Nara? Namakak siya. Mao ka na, Manuel. Klaro kay namakak na siya. Ay mo pa na, Saira. Gusto lang siya nga magbuwag mo duha. Kaya ang tinuod, na-inlove siya ni mo, Peter. Oh? Ikaw may ginlaban niya. Kaya ako siyang gisultihan, gawa ako ma-inlove niya. Igor na ako siyang gitilaw-tilawan. Oh, Ala, no. unsa? Muna tinuod, Peter. O isa. Unsa gudi ay. Hala, igura dahil siyang gitilaw-tilawan ni mo, Manuel. Luuya gud ni Shaira. Naluoy ba ako ni Shaira? Gibinuangan lang dahil sa ni Manuel ug igor na dahil siyang gitilaw-tilawan. Mao kito mga kasama ang kaagi ni Isa dinhining tulumanon. What's the style? Igo orang gitilaw-tilawan is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.